Dawat kaya ko nimo pa. Na! Oh, nganong naa pa mo diha? Nganong pa mo nang eskwela nga udto naman kayo? Exam ra ba ninyo ron? Bantay lang muna ko ron ha. Basig na piti na pud mo ron. Wala naman may klase ron pa kay man naman among exam. Aw maayo. Kay wala na mo'y klase. Yes, JL, asa man si JL ron? Masig natoy klase. Na dito sila klase ron pa kay wa pa man sila naman og exam. Ay, porbida. Asa man si JL ron? Tawag kami. Ay pa, magkabaw pa bi akong tubig. Ikaw ra ito dito ka. Porbida. Ako naman imong balihon og sugo hinuon nga ako mo'y amahan. Ikaw dapat akong sugoon. Pa jud oy. Ay, porbida. Pagdali ba kay maliit na to ba? JL, dali na ba kay maliit na ka? Ah, sayo pa gani. Sige na ba, kisuko na kay si Papa ba? Ah, di eskwela eh, kapoy kayo. Exam ra ba nimo, bunalan jud kang Papa. Ah, pinangga mo kang Papa. Pinangga gyud, pinangga gyud ka sa bunal. Ah, bahala kayo eh. Oy! Kamu ba? Kanina naman ako gitawag ba? Udto na kayo ba? Pag-eskwelahan na lang si JL ba? Dili do siya mo eskwela pa. Unsay dili mo eskwela? Unsa man JL? Pagtarong niya ba? Kapoy naman ko pa ay, absent sa kuron. Stila na po ng absent nimo ba? Exam ra ba nimo ron? Bitaw pa, exam ra ba gyud nila ron. Ginasungog-sungog naman ko nila pa, mao ako mo eskwela. Sus, analagi ni ba? Dudan jud ko ni bata ba? Alanganin jud ni. Unsay alanganin nga pagkakuan pa? Ay sus, may hilom na diha mi. Sige na JL, eskwela na. Kay udto na. Ay, di jud ko mo eskwela ron, manglaki jud ko. Aha, tama jud ang giingon ni Papa na jud ay pagkaalanganin. Uy, JL, sumbong ta kang Papa do. Hala, wala tita oy. Unsay wala? Perting kita ado. Kay nagyud imong pagkabayota, sumbong ta kang Papa. Ayaw tita mi ba, hatagan di kag kwarta. Sos, ayaw na. Pa, tama jud itong ingon nimo nga na jud ay pagkaalanganin si JL. Unsay pagkaalanganin? Basta pa, dali na diri para imong mahibalan. Sus, porbida, nitukar na po akong nervyos. Dora si JL pa oh. Pa, madawat kaya ko nimo pa. Na!